Gusto nga. Okay guys, we're here in the Sisa. Sisa Tem Nature Park, right? And like and share and subscribe and hit the notification icon to notify. Because ang ilang protocol, before we enter here, clean your hands often. Yung mga guidelines before you enter the seesaw. Guys. Resto nga. Kasi mapili. Almasol? Ikaw letan siya. Para maka-discount yawa. Register ka daw. Yun sa nandun si Almasol taga GCA. Ibu na Bulan, lolo? bulan na bulak bulan. Mga nagtuba? Iya. Kahit nilala. Huwag dyan makihat rin. Shop dito. Hindi na makanar ganita. Ito po yun. May bigay sila ng parang pulseras para ka maka suloy-suloy ka sa ilang park. My God guys, the nature so beautiful, the flowers here, and oh my God, it's so beautiful. Laag bang ganda dito naman maglakaw god di. Di ba taka picture? Di na madapit dali. Kaya mo dito sa ark. Aman nilang swimming pool? Sige na, dali. May mga pag mag-picture. Kuwatan ako ninyo. Kaya makulang ako kon. Ito guys, oh. Yung swimming pool nila sa Sisa. Guys. Wow, ang linaw. Linaw kayo guys. Very peaceful. Walang katao-tao dito guys. So beautiful. And also a man-made swimming pool here. The beautiful flowers. You know guys, wow. Ito pala lang yung rolls guys. Fall rolls. Yan guys, ilang rolls before you swimming the pool. Beautiful flowers here. Oh. Bromeliads twice. Guys,
Saka ka? Ana. Nakaon na ni. Tanawa. Yan, ipatindog ana. Ikaw na. Ana ra. Guys, ito na oh. Step 1, step 2 guys. Ito yung man-made nila na Noah's Ark. Here, the beautiful flowers here. Guys, ito guys oh. So here in Dito ta kay ano? Ha? Biro tagi. Kay? Jacket ako. Ano sakit mo? Libi. Awa na naman tuyok naman tayo ha. Ano naman agi? Boss, mamulay. Nag-jacket ng si Manoy. Kim na yung t-shirt niya eh. Aman lang. Ang bakit yun ba? Wala uy. Ito ara ang kuan oh. I live ghost die. Hurry oh. Naman ko dire. Biro bago ko pangan ba? Ya ka. Saka. Yo, dito ba naman pakuan? Dong. Eh ka ni kuan dong. Eliser. Eh ka Eliser. Ila ka? Eliser. Ila ka ni Eliser? Ayay. Buni, kailan mong buni? Dito panghatag bayabas dong. Di ba bayabas mo? Ang sorry na. Pasyon. Pamana kung uri. Pasyon. Diri ka, Roy, diri. Diri bon. Ha? Video ka? Oh. Ada picture tu mo. Orang pun. Tana tana. Ya. Ada begini tu nama dan saya utang tangan ano. No, no. Makatan niyo patbuan. Dawa ako ng kamay. Oh, malipad dulong. Disudulan mga Tulubon okay lasa. Sige dali. Ay sana. Ay wal. Sana Sada dia. kat nay. O dindot nay kaayo. Ay sa ako sang videohan na naa ka. Pusing-pusing po diha bisan sana mo ano. Dayon picture ko dali bon da ka. Ya. Kat. Kat gini ay, uy. Ngabalik na sungay na. Kat ka? Yun uy, hindi mo na mukat-katan, uy. Di ka. Oh, sus. Dira ka?
na gwapa kayo ba? Gidumtan tinako ako to. Mga mahal mo na mga Bumilyads ako na. bromeliads. Kaagi. DJ Ken.